manon, what's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Melly, ginaingon, wa na ko ilugang lalaki nga imong gimahal, kay di man sad mo uyab. Kung kami man ang nagkauyab, dawatan na lang nga dili ka mo ang angay sa usak. Kung kinabuhi nga di na ko mahimong, may kalimtan. Unsa? Ingon anang gibuhat ni mo ni Nuring? Mungawa na siya mangita og paagi nga magkauyab sila ni Jason? O, day. Sige mo ko siya dot-dot ni Jason, Quid. Kay bawagod siya nga dako ko gusto ni Jason. Mauto ako siyang giingnan. Nga kung mapadayon siya pangita og paagi nga magkauyab sila ni Jason, bungulan ako siya. Di kay bungulan lang, kontrahan gid ako siya. Hala, day uy, dili ba yan na maayong mag-iningon anak ka? May mag-uyab mo uy anang lalaki nga di man. Wa man kay katungod-kod nga musupak ug mukontra sa babae nga mangitag paagi nga magkauyab sila ni Jason. Mahal ko lang gid kay si Jason. Mo nga dili ko gusto nga lain lang babae nga maibog niya. Kalain ko na ng mega mo. Pagbuote siya doon ay babae ng ibog ni Bay Jason. Bida sa istorya, ha? Ambot lang ana ami ka ha uy. Ikaw dong. Migo man gid mo anang Jason. Ingnan na lang siya uy nga panguyaban si Daisy. Aron dili makakitag away ng amiga nako. Ay, sasunya, istorya na eh. Kisulti ko niya, magkita, eh. Kaya natin sigutan, kinila sa atong duha. Mo ni sigutan na to, paita sa miskut ang uban na yun, ilami ng uban na yun. Saman, tana na. Asa man ta? Tana pa yun siya. Check in to. Tukar kong ganaw, tanawa. Kapa. Tanawa. Asa hain na pwede ba? Eh, Nilakaw? diba? Lakaw. Sinlakaw. Tanawa ko nga tubangan sa Kasunis. Mapliw-kliw ko na. Marag bati ng lakaw, no? Bakit mo Kliw-kliw ka. Ay, katukbo no ng gamay ni mong ukok dong. Hala, no? Ukok bitaw, bro. Lagi ning ukok ka kay pertindigana ni bakterya. Sino na mo? Hipusa ka na ay. Paita sa nimo, ha?
Gumili? Okay plano nga magpakasal sa imong uyab? Ha? Ang gaw eh. Mura ba dunay ambot eh. Naagay apan niya nga di ko ganahan. Di ka ganahan magpakasal niya kay gamay lang iyang kinatawa mo pa. Hala. Ay, Ay, bawa laki ka bayot. alangan no. Ug dili ko may bao. Nga nakatilaw naman ni sinako. Nakatilaw ko niya po na. Uy, nakauyab mi, oy. Oy, kapiskot god. Tinood gaw? Lagi tay. Mo gyud na di na ko ganahan niya eh. Mo lang. Wagi ayaw ng uyad ni mo, oy. Ako gaw no. Bayot man tuod ko. Pero, kining ako ba? Mm. Kanda ko panis iya ha. Ano good good Ikumparar ko gud ni. Mura na og kanang mura anak-anak nang iya kaysa ako. Kasayang anak gaw Oo, eh. lagi. Mulupay-pay lang gud ni ay baya. Mm. Ako pa niyo ka no. Mangita kag paagi nga mauyab nimo ang uyab ni DC nga si Jason. Ha? Wala di ko uy. Ita paagi oy. Ay dili ko gaw uy. Dili man sad na sila uyab good. Ay mo ba? Hala na. Nanabi naman ko na si DC nga nakauyab na sa Jason. Lagi ahak ni. Dili di sila uyab. Dili uy. Uy, misulti na ba yun si Jason nga nakugaw. Nga sa hilom, naigugma ko na siya ni mo. Unsa? Wow, Si Jason hikog man ako. ugaw. Ug kung sa imong baba na gaw, ug mauyab, no? Di ka gyan magmahay. Kaya katila man gid ko anang kan Jason ba? Ha? Oh, di ko ka ko eh. Dako ka ng iyog munal day. Dako kayo. Unsa? Ah, Ala tinuod ka gaw ha? Daoy. Nindot gid gaw. aning Jason Wah. ay. Unsa? oy, lagi Jason. Wa ko noron din ang kuan kani sa ilang dapit ang uyab ni Gaumili na si Donald. Kung mamisita ko no kaniya, ay, sugto dahin ka. Ug buwagan niya ang iyang uyab. Na, Tinuod ka bayot? oh, Sugton ko ni Mili kung mamisita ko manguyab ko niya, ha? Bayot? hindi pa'y baya siya. Kaya ano, ha? Ibog sa deka sa akong igagaw, ha? Oo, uy. Ibugay ko, dako kay ko gusto na niya. Uy. Sige, karong gabi, mamisita ko niya, ha? Pero, hoy. Ayaw niya, ayaw na ipabaw ni ano, DC, ha? Nga, mamisita ka ni Gaumili. Ha? Masuko na ba na siya? Kung doon nila ang babae nga, mudikit ni mo. Aw, hinoan? Ikaw kay, mudikit ka man niya. Ay, kay ikaw may ang pamisitahan. Ikaw may mamisita. Bali-bali, ba oy? Noon samtaw na sa DC, uy. Og si Mili, kung magkauyami, malipay gid ko. Kaya dako kay ko gusto niya. Yes! DC? Mao na, Jason. O man ka manguyab na ako, Kuit. Ako talay budigan ni mo. I love you. Mahal ta kay ka. Please, uyab na tami. O gani, daghan na anak to nga uyab ta kay nanabi man ko nga uyab na ta. Uy, pabuta nga ako'y mamisita ni mo sa inyo, DC, uy. Ayaw din isdaan, uy. Matagi sa nagrespeto yung pagkababae, uy. Nahibaw man ko pa, madili maayon ni akong gibuhat. Kay ako'y nag-atanggid ni mo dinistan. Pero unsaon ta man na nga mahal man kay ta ka. Ug di ko makatugot nga maadto ka sa lain. Mahal ta ka, Jason. Mahal kid ka ayo na ka. Sige. Ay,
niya na tatugod sa pultahan sa bahay nila ni Gaumili. Ikaw, gibayot eh. Nga madlok man kang nga makakita na to si DC. Pagpani ko din sa bahay nila ni Mili. Ay, may arok man ay sayod. Ay, naglikay lang ko kang Gaumili. Pasin, kontrahan siya ni DC. Sige na, tara. Manood na to. Aron, magka-istorya pa mong si Gaumili. Dali na, tara, Jesus. Salamat kay ha. Nga gisugot gid ko nimo, Demili. Ang tinuod dako kay ko gusto nimo pero naikog lang ko ni Donald nga imong uyab. Ang tinuod, ganahan masag ko ni mo, Jason. Ambot ba, uy, kalit mo lang kung nakagusto ni mo. Uyab na taray. Tugay na gikay ko naibog nimo day. Salamat. Yes, uyab na to. Kalit man lang ka mangha kung mang-akus, uy. Nahibaw ko nga ikaw rong usa din sa inyo ron. Ug si Noli Bayot. Milakaw naman to. Tana sa imong kwarto na. Tana day. Tana. Huwag ko mag-expect na may tabo ni. Kalapi, gini ko na. Ubuan di ka tanan. Kanindot ni mong lawas. Ay, nabilin. Oh my goodness. Wow, ang imong boobs. Unsa man? Ang imong ubos. Unsa man? Usa pa. Di, hindi. Kana. Una akong iwan. Nagubo na ko na. Niya. Sugdan na nagkag-angkon na sugdan ta nagkag-angkon. Gay. Millie. Jason. Millie. Grabing kasakit nga kung gibati dihang nahilabtan ko ni Jason. Humans na hitabo na mo, gibuwagan ako nga akong uyab. O si Daisy, suko kay siya nako dihang gikatakda ng among kasal ni Jason. Grabe cute ang iyang kasuko nako. Mga katulong kasama ang kaagi ni Mili dinining tulumanon. What's the style? Grabe yun iyang kasuko style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drum.